Hello mga ka-friends, sa may hapon ka natuntanan, ani anapod sina namin sa iyang mga utanon. Ni ako karon sa akong alugbati kay akong gipamputlan og mga bulak kay kung dili na nimo kuhaon ang iyang mga liso-liso, dali ra kay mulugnas ang imong alugbati, medyo mo guwang bahinay ang iyang pagpangudlot or pagpanalbos. Mao na nga ako nang gikutlo na gipangkuha nya gigunting lang nako kay parang dili matandog ang uban nga mga talbos kay na naman sa laing subon nya mo ni akong trabaho mga friends kon wala koy lakaw managlaba managpanglimpyo syempre ang babae nga rigyud sa mga utanon nya mao na naputol na pud sina namin sa iyang mga talbos sa alugbati gianam ginan ako gamdi kay na siya daghan mga friends pero nagbuwag-buwag ni nagbulag-bulag batungod sa atong area nga gamay ra kaayo pero bahala gamay basta naatay himok nya mao na sa mga friends pero tayong pagpamulak sa akong sili mao man ay gitawag nila mga friends nga sili labuyo daw ni nya mao ni mga friends mao ni nagpasigarbo sina namin sa iyang sili malipay malampot ang magtan-aw mga friends good nga ang imong tinanom na kay hinay-hinay nga maani nya malingaw ra sad gyud ka labi na mag-inusara ka mga friends manguha na ka sa mga talbos or bunga sa sili mauna siya nga na siya dinha na wala in lingaw kay ang unahon gid na niya ang iyang mga tanom mauna siya nga naning mga idara ng mga friends ari naman lang gid tas mga utanon magsigi og hinguto or panguha ug unsay angayan kuhaon para bang munindot ang tubo sa imong atong mga utanon niya mao na napumisa lain nga side nanapog ko diri mga friends nilipot na po ko sa luyo nya mao na ni mga friends gihabas-habasan pud nako ang area kay medyo nilibo na nya mao na ang akong kamuti nga bagon kana bago pa na siyang tanom lahi na sad na siya nya mga pula na siya og dahon nya nagtan-aw na po ko diri sa palaya nang ampalaya ba gamay ra man siya pero may na lang nakaani pud ta ana o ginagmay kaysa mopalit pa ta sa merkado karon tagam gid sa presyo nya mao na nagkuha na po ko sa talong natambok kay ni nga taong dili pa ni dugay siya gitanom pero nakaani na sa do kayo na lang ana mga friends imo na siyang itlugan or isugba kilawon indot na kay niya nagkuha na pod siya og okra kani nga okra mga friends di pa ni dugay ni gisigi og tanom pero nagsigi og pamunga nagplano gani unta ko nga ako ning lagpungon parang mobag-o pero sayang man kay nagsigi pa man siya og pamunga makadaginot pa man gyud ta mga friends kay pila gurong kilo sa okra mga friends dili gyud ta kapalit Namaw na siya makita ninyo tanawan ninyo mga friends gamay ra na siya kay halos kada adlaw na siya giharbisan niya nagsagol-sagol na ang giharvest ni Nana Mens nya nanapod siya sa iyang usa ka talong gidaginot niya mao na makita ninyo nya malingaw ra gyud ka mga friends no nga magtan-aw ka sa imong mga utanon wa man tay laing lingaw namaw na nga makita ninyo niya nabalhin-balhin na gyud sina namin sa ug tan-aw sa ubang utanon niya. Thank you.